So makabati pagani mo magtutudlo or magwawali nga moingon wa na nato kinahanglan na ang pagbantay sa kasuguan. Tingnan ninyo gibadlong manas Biblia, pastor, gibadlong manas Biblia kinsa man ang tawhana mosulti ninyo ngano man. Ang Biblia nagsulti nato kasi kasuguan o si grasya dili magkabulag, tuyog na sila. Ipamatuod ang imong kaluwasan pinaagi sa imong pagkamatinumanon. Istoryahan mo. Makaigsuonan karong gabi una, ang atong hisgutan, hilabihan ka importante kaayo nga tupiko. Kay maghatag kini kanatong katinawan kalabot sa usa sa nakapalibog nga isyu, taliwala sa mga Kristohanon. Makasabot na mo kung unsay ni nakapalibog nga isyu, kay ang uban ninyo, labing daghan kaninyo, nakaagi na niini sa inyong mga diskusyon uban sa mga tao nga nagtuon pod og Biblia. Kalabot sa doktrinas kaluwasan. Ang atong mga mag-alawit karon nag-awit sa alawiton nga kadako sa iyang grasya. Kay si Kristo dili makatugot nga kitay mamatay tungod sa atong kasalanan. Busa mianhi siya sa pagtubos kanato. Munang gingalan siya manunubos. Kay inay nga kitay mamatay kay kita may makasasala, siya ang nagpakamatay alang kanato. Wow, ang atong topic mga igsuon sama sa kong giingon ninyo, hilabihan ka importante. Pero sa dili pa nato isgutan ang Bible subject gyud, ang pagtulunan sa Biblia. Unahon ako paghatag sa inyo ang introductory nga istorya. May uban kaninyo nga nakasubay na sa uban nga episode nga akong gihimo sa Hope Channel o tingali makaingon mo gipasantop naman po na ni pastor. Ang kamatuoran sa Biblia mga kaigsuonan, mausab-usab gina sa pagsaysay. Kay naanay mga taong nakabati na niini apan kinahanglan angay pahinumduman. Doon na say mga tao nga wa pa makadungog sa pulong bag-o kinialang kanila. So kung kamo nakadungog na sa pagpasantop ning kagabhion, himuan na lang ninyo kini nga dugang sa inyong nahibaw-an. Aron nga musamot kalig-on ang inyong pagtuo kay usamang kini kapaagi sa pag-usab-usab, pagpasantop sa mga bililhong pagtulunan kalabot sa atong kaluwasan. Karong gabi una, ang title, akong gibutangan kinig title nga binisaya, ang dili magkabulag nga maghinigugmaay. Unahon ako sa pagpangutana. Pila din ang magtiayon karon nga nanambong sa atong seminar. Ang magtiayon ay isa ko ng inyong kamot o daghan salamat. Na maayo tingali nga magtapad mo og ang inyong mga bana. O kamo bana nga naglingkod sa layo, pagtapad mo ang inyong asawa. Kaya ang atong topiko, kalabot ni sa usa ka istorya sa gugma. Ang dili magkabulag nga maghinigugmaay. Wow, kanindot nga topiko no. Ang Biblia nag-ingon nga ang usa ka lalaki nga naminyo sa usa ka babae. Ang plano sa Dios nga mag-inunungay sila mintras buhi pa ang usag-usa. Muna'y plano sa Dios. Giguba na sa ubang tao, wa na nila sunda, na uban nga nasipyat, apan ang plano sa Dios wa niya usba. Maayog yun nga ang kaminyoon, alang lang sa usa ka laki, paingon sa usa ka babae. Pananglitan ko na ano mos kahimtang nga, di na mao, naagi hapoy maayong plano sa Dios alang kaninyo. Ang importante nga, kung doon na mo'y hinigugma karon, ayaw ninyo bugnawa ang gugma sa mas kapi nga waim na. Mabugnaw na. Himuagi ninyong init kanunay kanang pagbati kay ang Dios nagtudlo nga ang magkahinigugmaay. Dili angayan magkabulagay. Muna'y pinulungan sa in English, whatsoever God hath joined together, no man put asunder. Sa binisaya pa na,
Kinsa ang gihiusa sa Dios, walay tao nga may katungod sa pagbulag kanila. Bisan kamo magtiayon, ay mo pag-away nga himuon ninyong solusyon sa inyong pagkasiningkahay o sinigahayg mata, ang paglitok sa pulong bulag ta, dili na mo'y plano sa Dios. Ang importante, kung naamoy misunderstanding, inyo nang hulipan pinaagi sa pagpiko sa inyong tuhod o pagsangpit sa Diyos tabangi in taon mi Ginoo kay nag-away mi, nagsiningkahay mi, nagsinigahay mig mata. Humani ana sa inyong pag-ampo sa makadaghan ang inyong madiskubrihan, magkinusi ay na lang sab mo, unya mga tumos sa lamisa, maghinungitay na sad mo. Muna inindot sa mga magtiayon nga, ang ilang determinasyon mao nga mintras may kinabuhi pa mag-inunungay. Okay, atong sugdan ha. Ako mong istoryahan og love story. Tinuod ning istorya ha. Nasuwat ni sa usa ka libro nga gisulat sa usa ka bantugang magsusulat nga si Dorothy Menchenkum. Kaagi kini sa usa ka tawo nga didto matawo sa Caribbean Island sa Barbados. Ang iyang ngalan si Timothy. Natao siya kaniadtong Enero 16, 1935 sa usa ka gwapo kaayo nga isla diha sa Caribbean ang gingalag Barbados. Barbados man ang pinisayon pagbasa. Now, ang iyang amahan niini usa ka ministro, parehan ako. Ang ministro mura pog sundalo. Bisag asa i-assign sa iyahang opisina. Ana ang iyang amahan. Nabalhin sila gikan sa ilang dapit sa Caribbean ngadto sa British Guiana sa South America. Samtang didto siya, gipaeskwela siya sa iyang ginikanan sa Caribbean Union College o sa kini kadako na nga universidad karon sa Caribbean Island nga gingalag the Southern Caribbean Adventist University. Apan ni atong panahon na Caribbean Union College pa ni. Samtang didto siya sa maong university, nahimamat niya, samas ubang normal nga mga batanong lalaki o babae, diha sa kolehiyo, makaagi sila ni Anang, gingalan bitaw og love at first sight. Primerong siplat, na-crush dayon. Amo na nagtabo ni Tim. Nag-enroll siya sa iyang klase, nagsuwat siya. Pagtanaw niya, tumoy sa lamisa, naaman po'y guwapang babae dito, iyang gitanaw. Na ang babae, ang dalaga po dahil taon dito speakers, nagsuwat-suwat po sa iyang subject kay nag-enroll po, ning tanaw po speakers tumoy sa lamisa, nakitaan man niya nga naapoy ambungan nga lalaki nga nagpasiplat niya. Abi niya og lumalabay rato, nag-abot la ilang pananaw, apan taod-taod nagsiniplatay naman sila duha, nakasabot sila nga nagtinan-away sila. Move on ta ang istorya kay pagkana raman para ninyo, labi na mong nagtapa diharon nga ba nag-asawa, kinusiyay mo ron. Ana, no? Murag parehas ato, no? Ana mo, ana. Anyway, ang nahitabo, nag-eskwela sila. Nagka-classmate sila sa ubang subject. Kay first year pa man. Ingon dayon si Tim nga, tapad lang ta. Ang ngalan sa dalaga si Telda. Unya, si Tim o si Telda nagkasuod. Na panahon nga human sa klase, paingon sila sa cafeteria, magkuyog sila. Kay mangaon sila, mag-table sila. In short, nagkasinabtanay ang dalagag ulitaw diha pa sila sa kolehiyo. Naghimo sila pag sinaaray, nang lantaw sila sa mahimo nilang kaugmaon. Ingon si Tim, abi ni Motilda, kung ka-graduate ko diri, mo adto ko sa Amerika, mo proceed ko pagkuhag medicine kay gusto ko magdoktor. Ingon po si Tilda, tukma, gyud na, kayo sa ako pong huna, kay gusto mong po ko mag-nurse. Magkuyog, doktor o nurse. No? Anyway, ningadto si Tim sa United States, sa mainland. Pag-abot niya dito, nag-eskwela siya sa tulungaan sa Adventist ngingalag Andrews University. Apan kayang Andrews, wala man nag-offer og medicine, mibalhin siya sa Loma Linda University, California. Pagbalhin niya sa Loma Linda, dito siya sa School of Medicine. Apan usa ka panahon ni Ana, ni atong ikaduhang katuig sa iyang pagka-medical student, ni atong Mayo 15, 1959. Samtang siya nag-drive sa Highway 10, usa na kataas kay nga highway sa California.
ang iyang sakyanan nabangga sa kusog kay nga pagkabangga ug nawad-an siya panimuot. Igo siya na mata, nahibong siya kay ang iyang pagmata, ang iyang nakita murag salog naman, salog. Di ay kay gikulob siya dito sa bed nga gidalhan kaniya sa ospital kay nadiskubrihan sa mga doktor nga nabali ang daghan niyang bukog. Apil kining gingalag vertebrae. Kanamang bukog sa atong buko-buko mo nay nagdaha sa atong makatisar ta kay naamay bukog nato diri backbone. Mo nay nabali. Pagkabali niya na dili naman siya kalihok. Ang iyang mata nalay magkipat-kipat. Ang ngabil nalay magkutib-kutib. Ang ilong mo ginhawa pasab. Apan kamot tiil di nakalihok. Pastilan kaluoy ni Tim. O sa kabatanon nga naghandom nga mahimong doktor na disgrasya og nahitabo nga nahimo na gid siyang paralitiko. Ginganlan na sa in English nga pulong og quadriplegic. Kanang quadriplegic mabali gan ining bukog sa imong buko-buko. Labi na ning part gikan diri paingon nga ri. Buhi pa ka, tibuok ni mong lawas, di nakalihok, imo na lang mata, o kining ulo na lang, maglihok-lihok. Hinoo nakaamgo siya nga, ang iyahang kumagko, makaana-ana pa. Ang iyang tudlo, makaana-ana pa. Busa, gitagaan siya sa hospital, o usa ka lingkuranan, nga ginganlan nato electric wheelchair. O sa electric wheelchair, nagsakay siya ni ini nga makontrol ra siya iyang kumagko ang buton, kung musibog, makasibog, kung muliko, makaliko, ana-ana ra. Grabe, disappointed kaayo si Tim. Kay samtang siya naghigda nini, gidala siya ngadto sa usa ka nindot kay hospital sa mga orthopedic patients, mga pasyente nga may labot sa nangabali nga bukog sa lawas. O ang usa sa well-known kaayo nga world orthopedic doctor, si Dr. Howard Rusk, dito sa Institute of Rehabilitation Medicine sa New York, usa ka dako kay nga hospital. Sulod sa pila ka buwan na ilalom siya ni ini. So, muna, nakapractice in taon siya sakay sa iyang electric wheelchair, o niya, makapindot-pindot man, makaliko, makaadto ana, naa. Sa inyong una-una, ang usa ka Kristohanon nga batanon nga dunay handom nga mosunod sa lakang ni Hesus, ingon nga mananambal. Sa inyong paminaw, nagpabilin ka ni siyang tumutuo, nagpabilin ka ni siyang mutuo nga naay Dios, nganong nadisgrasya man siya nga maayo man iyang motibo, buutan man iyang kinabuhi. Mga igsoon, sama sa ubang normal nga mga tao, nalibog siya, nauyog iyang pagtuo, apan salamat sa Dios. Daghan siyang mga hinigugma nga wa gyud mo talikod kaniya. Ang iyang amahan, gitagaan siya o giduaw siya sa matag karon ug unya o giampuan. Ang iyang inahan, mura siya nimbalik og pag-amuma sa usa ka kamayng bata. Kasi nang kaning iyang ulitaw in taon, dili na makalihok. Atong tan-awon karon dunay pipila ka prinsipyos kinabuhi nganong kini si Tim nakabarog kay maabot ang tumoy sa istorya ni lampos maginitawana. Ako lang subayon og anam-anam kay mo manay thrilling. Dunay upat ka prinsipyo sa relasyon nga nakapalig-on sa kahiladman ni ining tawhana, nakapatunhay sa iyang relasyon o iyang relasyon ngadto sa Dios. Ang una nga prinsipyo ato ning tagsa-tagsahon ha. Ang unang prinsipyo mao prinsipyo sa iyang pagtuo. Naa siya'y pagtuo. Pagtuo ngadto unas tanan ngadto sa Dios. Samtang siya naas kahimtang nga paralitiko naglingkod sa iyang wheelchair, unya napaong ang iyang panglantaw nga mahimo siyang doktor, nag-ingon siya, Ginoo, gitugutan man nimo ning mahitabo nako, may tuyo gyud kanako. Grabe ng pagtuo ha. Akong gidawat ang imong gisulti sa Roma 8:28.
ang tanang butang mag-isigtabang si kaayo kanila nga nahigugma sa Ginoo. Wa man gyoy maayo ining disgrasya ha. Naguba akong sakyanan, labaw tanan, naguba akong lawas, nabalda akong ambisyon sa kinabuhi. Pero nagtuo ko nga duna nay butang maayo sumala sa imong plano. Busa dili ko mubiya sa pagtuo nimo. Naabaya sa Biblia na ay tao nga ingon ana pug kaagi, si Job. Sa diyang gisulayan siya, kiti ato maning kasaminan sa atong kaugalingon. Masulayan ganita og ang atong pagsulay daw lisod na kaayo sa gubangon. Bugat ra ba? Hangad tas langit, sama ni Job, sama ni Tim, na agihapon ko'y pagtuo nimo. Gitugutan nimong mahitabo ni sa ako, nagtuo kong naa kay tuyo. Nganong gitugutan nimong mahitabo ni sa ako. Wa sa kasabot unsay tuyo sa Ginoo. Naghandom gud siyang magdoktor. Na unsaon pa maniyaron pagunit og injection. Unsaon pa maniyaron pagunit og blade para sa pag-opera. Unsaon pa maniya pagunit sa stethoscope or sa spigmo manometer nga ang iyang kamot di naman kalihok. Buhi iyang pagtuo. Gidawat niyang saan sa Dios sa 1 Corinto 10, Kapitulo 13. Kaninyo walay makaabot nga pagsulay nga dili magtagana ang Dios og lutsanan nga kamo makabarog nga dili mapukan. Gituuhan na niya. Lig-on ang iyang pagtuo. Busa, ang ikaduha nga bahin mga kaigsuonan sa iyang pagtuo, dili lamang ang iyang pagtuo sa Dios, may pagtuo po siya sa iyang kaugalingon. Ingon siya kaugalingon, ayaw kaluya, kalugalingon, i-focus gihapon ang imong panglantaw, ayaw patya ang imong plano nga magdoktor ka. Uy, sa baling, paralitiko ha. Gusto mo lang gihapon magdoktor. Bisag paralitiko na siya, unsa man niya pang-injeksyon? Panbuhi ang iyang pagtuo, natanan pagtuo sa Diyos, kaduha, pagtuo nga makaya pa niya. Busa, misulat siya paingon sa university. Naibaw mamong na disgrasya ko, apan ako mo re-apply. Kay kapi naman tuig ang pag-rehabilitate sa iya. Karon maka suroy-suroy naman siya nga nagsakay siya, ana-ana ra, yung wheelchair. Makahimo na. Ikatulo, naa siya'y pagtuo sa iyang pamilya ug sa iyang mga higala. Wa man pud sila mobiya niya. Niunong ang iyang amahan, niunong ang iyang inahan, ang iyang mga igsoon mudalag, mga bulak, mudalag, mga prutas, o niawitan siya, ampuan siya, nalig-on ang iyang kahiladman. Tingali mangutan mo, Pastor, nawa mas picture si Tilda. Ayaw mo, balik na niya ron, thrilling man eh. Trilling tamo. Wa maputol ang ilang gugma. Pero hinumdumi atong panahon na wa pa cellphone. Di pa makatext-text. Ang communication ato kana pang mail hulog sa post niya. Di naman siya kaay. Og ang pinakasayon sa una kanang gingalag telegrama. Kanamo adto ka sa opisina bayad kag telegrama unya ang imong pulong ituslok sa operator. Inday gimingaw ko nimo. Ana, wa pa ning cellphone karon grabe sayo na oy. Sahay kami mahimuot mi ni akong asawa kay magbiyahe mig tag-as nga biyahe, mag-drive mi kalit lag ring among telepono. Amo din mga bata, nga tuas gawas nasod, makig-istorya. Naarami mag-istorya. Wa, nasa una. Apan. Pavili. Karon, natong balikon ni ha. May pagtuo siya. Ikaduhang prinsipyo, nganong lig-on ang pagtuo ng tawhana sa Diyos, sa iyang kaugalingon, o iyang maayong relasyon sa iyang isig katao. Ikaduhang nga prinsipyo, ang sa in English pa ni action. Primerong prinsipyo, pagtuo, faith man to. Ang ikaduhang prinsipyo, paglihok kung pagbuhat. Naon sa may gibuhat niya? Ni-reapply siya sa Lumalinda. Nagsulti siya sa university. Dili ko mo give up, bisag na disgrasya ko, mupadayon ko, dawaton pa ba ko ninyo? Pagdawat ni ini sa university sa Lumalinda, nakaingon ang mga doktor nga, naunsam nin tawhana. Magdoktor man lang kuno siya gihapon nga paralitiko naman siya. Panuman sa taas nga diskusyon kaysa iyang record ingon nga estudyante lantip man siya pangutok wa nila himuang hinungdan nga i-reject ang iyang application. Gidawat siya
pag-usab. So, nibalik siya sa eskwelahan. Nagpadayon siya sa pag-eskwela. Ang iyahang pagtuo, sulid. Ginoo, nagsulti ko nimo, musunod ko sa imong mga lakang, ingon nga mananambal. Kay si Ginoong Hesus, nag-ayaw manggod putong masakiton. Mananambal mas Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus, gud sanglitanan nato sa daghan kayong trabaho. Mananambal siya, magtutudlo siya, pastor siya, kay muwalim po siya, mangingisda po siya, panday po siya, anang Ginoo. Basta nindutag Diyos Ginoo. Abogado po siya, kay mulaban man siya sa mga taong dinaog-daog. Taghang kay itog mahimong Ginoo, kay nagbilin man siya natog sanglitanan, nga sa atong kinabuhi, makatanaw tag sanglitanan kung kinsay atong ay ngayon himuong modelo kung sulundan. Sige nung iso sa ingon ana paagi, busa si Tim, mawa iyang paglaw, magpadayon ko, busa. Nagpadayon sa eskwela. Ikatulong nga prinsipyo. Sa ito'y primerong prinsipyo, pagtuo. Ikaduhang prinsipyo, paglihok kung pagbuhat. Ang iyang pagtuo, giubanan niya aksyon, nag-enroll gyapon, eskwela gyapon siya. Ang ikatulong prinsipyo nga makapalig-on og relasyon kanang gingalag, pag-inunungay. Balik na picture si Tilda. Balik na dire. Why sinulatay? Pero dugay maabot, tagurha kabuan. Pa may silpon lagi. Anyway, sinulatay. Apan si Tilda ni anang panahon na nibalhin siya ang eskwela. Gikan sa British Guyana, ningadto po siya ang Amerika ug miadto siya sa Hinsdale sa Illinois. Naay Adventist Hospital dito nga naay School of Nursing dito sa eskwela. Abi ninyo kung unsa po iyang eskwelahan? Nag-eskwela siya sa gingalag Orthopedic Nurse Specialization. Nurse siya, pero ang iyang gi-specialize ang mga pasyente nga may kapansanan po sa ilang bukog. Makita ninyo, ngano man na? Kay gihuna-huna niya ang iyang hinigugma, may kapansanan sa bukog. Unya, samtang siya nag-eskwela, nakita ni Tilda nga ang iyang mga pasyente. Naapoy uban nga ang bana na wheelchair, ang asawa mo'y nagtulod, pero labing man. Maayo man magtiayon nga baldado ng bana, ang asawa mo'y tigtulod. Ingon siya, kanindot, gibutang gikos Ginoo dire para makasabot ko nga, pwede ra gihapon mi. Pero inom lumiwa pa na sila magkita. Layo man ang California sa Chicago, Illinois, Hinsdale, layo na. Dito po di ay ang ikaupat nga prinsipyo. Sa ito'y primerong prinsipyo, pagtuo. Ikaduhang prinsipyo, pagbuhat kung paglihok. Na ikatulong prinsipyo, pag-inunungay kung pag-unong. Ikaupat nga prinsipyo, paghigugma. Pagkadaghan sa pangutana sa huna-huna ni Tim, di ba ka kubuwagan atong bayhana? Nga baldado naman ko. Si Tilda po dito sa layo, gwapa gud po, attractive sa siya nga bae, Coca-Cola body po, daghan pong naibog niya. Ang ubang naibog niya mga professional po, mga anak po, o mga may kaya po, mga di-auto po, Unya, upira na, pagkahibaw, pag muingon siya nga, dili man ko kasugot nimo kay naamang ko'y uyab. Makadungog na ganing uyab nga, ang iyang uyab di ay katudieng na-disgrasya, muingon sila nga, unsa may mahimuan ang imong bana, di na kamalingaw, na sa buot ni Tilda, ingon siya, kung magkita mi ni Tim, at least nahibaw siya nga ang akong gugma, mausab. Si Tim po sa iyang kaugalingon, nakaingon siya pastilan. Kadaghan og mangulitaw ato, nakasiguro ko. Dawaton pabako niya. Usa ka panahon ni Ana, nagkita sila. Pagkita yun nila, grabing kulbas kasing-kasing, nagsakay ko sa wheelchair si Tim. Dub. Grabing buto-buto. Apan pagkita nila, in town, ang gwapa nga nurse, mihalog sa iyang hinigugmang doktor. Ana niya dito. Nindot kayo. Mabuntang kasaysayan, ning graduate si Tim. Pagka-graduate ni Tim, nahimo siyang doktor. Timothy
Greaves, MD, medical doctor. Sa tanang ni graduate, siya ray wa magpaso sa ingon ana nga paglakaw. Uban siyang tuga. Siya ray nagpislit sa iyang wheelchair. Padung sa pakpak ang mga tao. Kay honor student man po siya. Naaman siya academic distinction kay doktor nga baldado pero taas o grado sa eskwelahan. Tingin nyo pangutan na tingali, o sa may iyan doktoran. Mubon ta istorya. Pagka humana niya ni graduate ning specialize siya, o usa ka sanga sa medicine, nga wa magkinahanglan mo injection, wa magkinahanglan mo opera, wa magkinahanglan, gingala nag-pathology. Sanga na sa medicine, nga ang imong specialization, ang pag-analyze ra sa sakit sa mga tao gikan sa mga laboratory specimen. Sama anang mga kanseros nga bahin sa lawas, i-biopsy man na. Specialization sa pathologist ang pagdiskubre og unsay sakit ining tawhana gikan sa mga specimen nga gikuha sa inyong lawas, atong lawas. Munay trabaho sa pathologist. Mo diskubre siya og unsay sakit og siya ay mosulti sa mga espesyalista na sa sakit unsang tambala ang angay ihatag. Ngunay pathologist og nahimo si Dr. Tim Greaves nga usa ka well-known kayong nga pathologist. Baldado siya, nahimo siyang professor sa Loma Linda Medical School ug nahimo siyang espesyalista nga bisan ang mga tao nga tuas layo mutawag niya unsa may ana kay siya maayo nga pathologist. Well known siya nga tao. Naminyo sila. Na ang Biblia nag-ingon nga ang gugma sa 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 4, 7 ug 8. Naay pinulungan diha nga nag-ingon ang gugma mapailubon, ang gugma manggiluyon, ang gugma manalipod, ang gugma musalig, ang gugma naay dagkong paglaom, ang gugma maunungon, ang gugma dili mapakyas, dunay tulo ka butang na hibilin. 1 Corinto 13, pagtuo, paglaom o gugma, apan ang pinakalabaw ni ining tanan, mao na ang gugma. Muna ang love chapter sa Bible, kinganla nag 1 Corinto kapitulo 13. Although ang uban mo ingon, Pastor, ang love chapter sa Bible, ang John 3:16, ang love verse ka na, for God so loved the world. Pero love chapter, 1 Corinthians chapter 13. Now, ang mao ni atong paghunong ron sa istorya ni Tim og ni Tilda. Kay introduction mo na sa atong importante nga tema gikas Biblia. Unsa may labot ning istorya sa atong topiko karon? Ang atong topiko karon kalabot sa duha ka naghinigugmaay sa Biblia nga gustong bulagon sa daghang mga tao. Angan sa lalaki sa in English si law, sa Bisaya si kasuguan. Angan sa babae si grace, sa Bisaya pa si grasya. Ako ning gidaan ninyo, kaya ang ubang mga tao ron nga nagtudlo og Biblia sa ilang mga tao, mingon, wa na lagi nato kinahanglanas kasuguan, kang grasya rata, ang grasya ra may makaluwas nato, dili man ang kasuguan. Correct man na, nga pagkasulti. Ang makaluwas nato ang grasya, dili ang kasuguan. Ang pangutana, nagkabuwag ba si grasya o si kasuguan? Ato nang analisahon karon, sumala sa pagtulunan sa Biblia. Ato dito nan, si Tim o si Tilda, personally, physically, managlahi na. Ligon si Tilda, si Tim, wanay kaya. Apan, naghinigugmaay man sila sa usag-usa, nagminyo yun sila, nagunungay sila. Ugwa sila magbulag. By the way, ang hinungdan nga nagamit ning istorya kay ang ilang istorya nga nasuwat sa usa ka libro nga gititle Love, Compassion, and Faith. Nagisuwat ni Dorothy Menchencum. Daghana, bestseller po na, kay maayo kay nag-istorya sa mga taong malampuson, bisan may kapansanan ang panlawas.
mag-inunungay yun. Anyway, ang ilang kaagi, hinabihan kanindot nga istorya. Atong kakuhaan nagsanglitanan sa relasyon ni law and grace, kasuguan og si grasya. Si law og si grace, lahi pud ni sila sa usag-usa. Apan, gikinahanglan nila ang usag-usa. Mo man ang panagtiayon. Lahi si Mrs., lahi si Mr. Pero they need each other. And because they love each other, they live together as sweethearts forever. Muna sila nga, namatay naman ni si Timothy Greaves ni atong 2010. 14 anyos na nilabay. Pero ang ilang libro na well-known na ni love story, but it's an outstanding love relationship between law and grace. Ato nito na unsa man ang mga prinsipyo nga nagpaluyupod sa pag-inunungay ni ininduha. Prinsipyo numero 1, sa in English gingalan kinig impotence. Sa Binisaya pa na way gahom kun way kaya. So may buti pasabot anang impotence. Now, kanang pulong impotence, usa na siya ka terminology, usa na ka pulong nga naghisgot sa mga lalaki nga wala na kaya sexually. Di na makahimo sa kumplito nga angay himuon. Kumplito gani nga angay himuon, wa na sa ila ang kumplito nga gamit sa ilang sexuality aron pagtabaw sa ilang asawa. Muna nga nag-impotence. Naapakibali ang armas pero wa na kaya. Ingon talang ana pagkasultiya. Wa na kaya armas, impotensya. Mauna siya ang kinaiya sa law. Ang kasuguan way kaya. Diretso na lang nato pagkasulti. Ang kasuguan, dili makaluwas og tao. Manay kahulugan, ana. Dili na makaluwas ang kasuguan og tao, pastor. Muna'y pagtuluran gitudlo sa Biblia, muna'y giwalis mga Adventista, kay mo manay doktrina, kalabot sa kaluwasan. Ang kasuguan, way kaya, impotent, dili makaluwas. Tanawon ko na nato kajot. Kining kasuguan. Ato lang yung reviewon nasuwat kini diha sa Exodo Kapitulo 20, mga versikulo 3 paingon sa 17. Gingalanag ang napulo kasugo. Now, ang napulo kasugo, gibasi po ni sa prinsipyo sa gugma. Gugma may unang prinsipyo yun. Unang prinsipyo. Akanang haligi kibali niya, napulo kasugo, gugma, sugo, ginas gugma. Apan kanang pagkasugo niya sa gugma, nabaynas duha kadagkong sanga. Ang pikas niya nga sanga, ang imong pagpamatuod sa gugma nimo paingon sa Dios, ang pikas pud nga sanga, ang imong pagpamatuod sa gugma nimo imong isig katao. Munang napulo siya, duha ka sanga, apan ang ilag yung patukuranan gugma. Gugma sa Dios, gugma sa tao. Atong tanawon ang pagkabahin. Ang gugma sa Dios, ang unang bahin sa napulo kasugo. Ang nahauna, paingon sa ikaupat. Ang ikaduhang bahin, sugo numero 5, paingon sa sugo numero 10, pulos na pagpamatuod sa itong gugma, paingon sa itong isig katao, ato kununing tagsa-tagsahon. Sugo numero 1, dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Kung dili ka mo simbag lain nga Dios, kinsa may imong gipamatud-an sa imong gugma? Isig katao, Dios. Diyos. Nga naman, di man ka mangitag laing Diyos. Kung mangita kag laing Diyos, gitawag ka na sa in English og idolatry or spiritual adultery. Espirituhanong pagpanapaw. Unsay espirituhanong pagpanapaw? Nangita kag laing Diyos nga usaraman untay Diyos. Ug sa banag asawa pa na, nangita kag laing kaparis nga usaramay imong pinakaslan. Munang kanang sugo numero 1, pagpamatuod sa mga to sa Diyos, dili ka magbaton og laing Diyos, pareha na sa sugo numero 7 sa imong pagpamatuod sa imong gugma sa imong asawa urbana. Kay ang sugo numero 7 nag-ingon man, dili ka manapaw. Tapad ng duha. Kining isa pamatuod nimo sa imong gugma sa Diyos, wa gilaing Diyos, siya ra.
Kining isa pod pagpamatuod nimo nga way laing importante sa imong kinabuhi ang pinakaslan ra nimo nga partner. Muna ang pikas di ka magsimbag laing Dios, ang pikas na ingon ayaw pagpanapaw. Ayaw ay pangitag laing partner nga dili mao ang imong pinakaslan nga kapares. Muna nagtapad ng duha. Muna primerong sugo, ang ikaduhang sugo. Ayaw paghimo og mga linilok nga larawan. Unya ayaw pagluhod ni pagyukbo kanila. Sugo numero 2 na. Kung imo nang tumanon, kinsa maimong gipamatudan sa imong gugma? Isig katao Dios. Dios gihapon. Gugma gihapon nato sa Dios. Nga naman, kung supako nimo nang sugua, unya mga tarungan ka lang. Muingon ka lang, Ginoo. Imo maning naong, ako malang gisundog dihas kahoy, dihas bato, gipintalan raman ako, gibistihan raman ako. Dili gina pwedeng katarungana. Nga naman, ang isuting Ginoo. Ayaw paghimo sa imong kaugalingon og linilok nga larawan, ayaw pagluhod kanila. Buhaton nimo ang pagluhod sa atubang agdibulto, supak ginas kasuguan sa Dios. Mura ginaog naa kay asawa, apan picture sa imong uyab kaniadto mo sigihan imong lili. Di ginamayo. Mag-away gimo ana. Ikatulo nga sugo. Ayaw paggamita ang ngalan sa Dios sa pasipala. Balaan ka ng alana, tahura ng alana, ayaw na gamit ang pasipala. Kanang pulong ayaw gamita ang ngalan sa Diyos sa pasipala, sa ito pag mamalikas ka, ayaw intaw ni apil ang Ginoo. Og naglakaw kas dala nakatama kag tais kabaw, ayaw ilitok sa imong baba nga Dios imong ngalan. Di ba naa may mga tao yung ana, gingalan tanas binisayag pamalikas. Gidili na sa Dios. Ikaupat kasugo, hinomduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Nganong pamatuod man na sa gugma sa Dios, kay nag-ingon ang Dios sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ug sa adlaw ikapito siya mo pahulay ug iyang gihatag ang kapahulayan ngadtos tao aron ang tao mahinumdom nga hinimo tara ka giluwas tasab ka. Munang mga teksto sa Exodo Kapitulo 20 o sa Genesis Kapitulo 2 o maingon ma sa Ezekiel Kapitulo 20 o daghan pa kay mga teksto. Ang atong pagbantay sa adlaw ipapahulay, pag-ila na to na nga giisip na tong kamatuoran nga siya ray nagbuhat na to, siya ra po'y nagluwas na to, kawa na maggipoy laing manluluwas, wa na maggipoy laing manlalalang. Okay. Munang unang upat kasugo, pamatuod ni mo na sa gugma nga to sa Diyos. Ang ika-5 kasugo, mao ang sanga sa gugma paingon isig katao. Nga naman, sugo numero 5 nag-ingon, tahuron mo ang imong amahan og inahan. Wow! Nawag accepted ini sa ato. Kay bisag tiguang nata, nag-agi baya ta pagkaanak. Ako, anak manggihapon ko. Bisan pag amahan ako, bisan pag apuhan ako, samas uban ninyo, naagi mo'y ginikanan. So, why tao nga exempted ining sugua? Kita tanan, gipahinumduman. Tahuro na to ang atong ginikanan. Langkip anang sugua ang pagtahod nato sa mga taong idaran. Mga maguwang natong edad. Apil anang sugua. Pamatuod na sgug mga tao. Ang ikaunom kasugo, ayaw pagpatay. Dili ka magpatay. Ang pagpatay di ay nagpakita ng wani mo higugmay mong isikataw. Patay go, dumot, dunggab, pusi, luok. Sigun sa lay mo buhaton tungkol sa imong kalagot. Dili gugma. Sugo numero 7, ayaw pagpanapaw. Amo na akong giingon ninyo. Panapaw gani. Naanak kay pinakaslang partner, kanara yun unta siya. Nangita kaglayan, ay nagkilo-kilo diyas daplis dalan. Girispituhan po nimo. Uy. Usa ka na kapag luib, wa nimo ipakita nga tiunay ang imong gugma sa imong isikataw nga mong imong bana. Sugo numero 8, ayaw pagpangawat. Dili ka mangawat.
mangawat ka na gani sa butang sa ubang tao, nagpakita ng wa nimo tahura, wa nimo sila higugmaa. Gilabtan ko nimo ilang kabudlay. Kanang tulisan, kanang kawatan, kanang mangingilad, kanang mangungot, kanang mangungutang. Sampol na sa mga tao, nga wa mo tahod sa sugo sa Dios nga dili ka mangawat. Kaya ang uban mangutang mo ingon, di man na kaawat ng utang, pastor, oy kaawat na. Nga naman, daghang kaing nangutang, way intention pagbayad, di kawat, giilad lang nimo ang imong giutangan. Pero wa ka may intention pagbayad, di kawat, gyapon, gani man nimo iuli ang imong giutang. Kawat. Apil na niya ng sugua, ug nahigugma ka sa imong isig katawo, ay nagbuhata. Na sugo numero siyam, numero 9. Ayaw pagpamakak. Mamutbut ka na gani, bisan unsang nga paagis pagbutbut. Wa ni mo higugmaay mong isig katawo kay butbuton man ka. Daghang kag pangatarungan, daghang kag pamaliban, butbut. Og ang ikanapo kasugo, ayaw pagpangibog sa mga dili imo. Mabutang, maasawa, maauto, maliyuta, maalahas, ma-refrigerator, ayaw. Basta dili imo ayaw pangibog. Sugo numero 10. Now, kung tanawin mo na napulo kasugo, pulos maayo, di ba? Kung ato na siyang tumanon, ang unang upat, nagpamatuod tayo, Ginoo na higugma ko nimo. Ug ang ikaduha nga sanga, ang atong pagpamatuod sa itong isig katao na higugma ko nimo. Maunang sanga sa napulo kasugo. So kung tanawon tanang upat, ginganlan ka na sa Biblia, og ang kasuguan sa Dios, ang kasuguan ni Jesus. Ang kaagyan ng napo kasugo, ang kadto nang gihatag sa Dios kang Moises sa duha ka papan nga bato dito sa bukid sa Sinai. Aron iyang ipahinumdom sa mga tao, gibasa niya, gisulat sa tudlo sa Dios. Aron ang mga tao mahinumdom. Og kanabayang napulo kasugo, maunay ginganlan og lakra sa kinaiya sa Dios. Unsay naa diha, nasabtan nato maunay kinaiya sa Dios. Gugma siya. May gugmaon siya, may gugmaon siya. Gugma sa Dios, gugma sa tao. Kay mauna ang napulo kasugo. Now, kung ang kasuguan, gipadako ni Jesus, gipadako or bayag yun niya. Naaman na mabasa sa Matthew 5:17 hangtod sa 22. Niingon si Ginoong Jesus, kay naabay ubang taong niingon, ning ari na siya, aron bungkagon ang kasuguan. Nanambal man siya sa bado. Ingon ng mga tao, tanawara, wa na mutahod sa sugo, may tungod sa pagtahod sa adlaw ipapawala, nanambal og sa bado. Ang iyang mga tinunan, nanguhag uhay, sa bado ilang gikaon ang uhay, kana bang gigutom yung tao ng agi sa trigo, suko ang mga tao, ingon sila, ang pag-ani ni Jesus, pagbungkag na sa kasuguan. Apan gitubag na niya sa Mateo 5:17 hangtod sa 22, ingon siya, ayaw mo paghuna-huna nga ako miari aron pagbungkag sa kasuguan sa mga propita. Sultihan ko kamo, mulabay na lang ang langit ug ang yuta, walay sayluhan sa bisan usa sa kasuguan, bisan usa ka kudlik, no usa ka tulpok. Mulabay na lang ang langit ug ang yuta, dili gina sayluhan, tumanon gina, wa bungkaga ni Kristong kasuguan. Uy, munay mo ingon ang ubang tao nga gibungkag na. Now, ang pagsunod sa kasuguan, ang pagtuman sa kasuguan, hilabihan ka importante alang sa Dios. Pero bisag unsa ka importante sa pagtuman sa kasuguan, ang Biblia nag-ingon dili na makaluwas. Dumdumagin na ninyo, pagtulunan ginas Biblia. Mutuman kag kasuguan, dili na mo'y makaluwas nimo. Ngano man, di man manluluwas ang kasuguan. Butabok na ta. Unsa ka maayo ang pagsunod sa kasuguan, dili gina siya makaluwas kanato gikan sa atong pagkamakasasala. Kaya ang pagkatinumanon, dili paagi aron ta maluwas. Muna'y gisulti ni Pablo sa Roma 3:20. Walay bisan usa ka tawo nga pakamatarungon sa iyang mata tungod siya matinumanon sa kasuguan. Sa Galacia 2:16 nag-ingon siya, pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, walay pakamatarungon. Daghang kay ng tekstos Biblia, muna'y gigamit sa mga tao sa pagwali, kay Biblia man na, ato po nang giwali, ni apay laing pulong niya. Ang pangutana ron, di man di makaluwas, pastor.
Nganong magtuman-tuman pamanta? Mo man pangutana sa uban. Dili man di ay makaluwas, nganong magtuman-tuman pamanta? Unsa man di ay trabaho anang kasuguan? Ato na yung nagisgutan, pagsugod nato karon. Ang kasuguan, maayo, pero way gahom. Ingon si Pablo sa Roma 3:20. Ang kasuguan, maoy nagpahibaw kanimong nakasala ka. Nga naman, kaysa uno Juan, nag-ingon po si Juan, ang pagsupak sa kasuguan, maoy sala. Now, unsa man trabaho sa kasuguan, igo ra di ini mutug-an nimo nakasala ka. Gihulagway na ni Santiago sa Santiago 1:23 hangtod sa 25. Matod pa niya, ang kasuguan samas usa ka espiho kun salamin. Ambot og nakada akong misis og salamin, naay gamay nimong salamin diha? Wala. Kinsay atong kababayan-an nga naay salamin? Na gamay? Kinsay naay salamin? Kamo mga babae, di man gyud mo ag espiho. Race mo, hulam daw kong salamin. Kada ang espihong gamay. Kana bitang inyong lion sa di pa mamulusan sa balay. Kaya tanaw ninyo, maay na ba itong pagka-pulbos? Mutanaw ko, mahuam ko. Palihog ko kung tunol nga rin. Darl, please, nasa likod ka Risa. Okay, atong hulamon lang ha. Ako na yung ipakita sa inyong ilustrasyon ngayon, na? Okay. Ang buti pasabot, ana, ang kasuguan, murag salamin. Siya may salamin. Ispiho. Kung bulingon kag naong, naibuling imong naong, diara, nindo ta, oy. Salamat. Nahibaw mong kung kini mga babae, daghan yun ini nila, musuroy, mga sila, ginay gamay ispiho. Kaya magkinaunsa, adto gina sa panyo, li o pasig na bulingan na po niya ako, trapo gina, pulbos gina, kaya makapagwapa mong ispiho na. Paminom. Si Santiago nag-ingon sa Santiago 1:23-25, ang trabaho sa kasuguan, murag salamin. Unsa may salamin? Mutug-an imo, may hugaw imong naong. Apan, why usa ninyo nga nagunit og salamin, nga salamin po inyong ilimpyo sugaw. Nga naman, dili man na mo'y trabaho salamin, ispiho. Igo ra na mutugan, hugaw ka, naay buling sa imong naong, mura na trabaho sa kasuguan, muna ang kasuguan sa Diyos. Igo ra mo ingon ang kasuguan, oy, nakasala ka. Nga naman, sa pinulungan pa ni San Pablo, giunsa na mo pagkahibaw nga nakasala ka sa pagpanapaw. Kaya ang sugo nag-ingon, dili ka manapaw. Ugwa pa ng sugo nga nag-ingon, di ka manapaw, bisag kinsay imong dulugan, di ka maghuna-huna nga nakasala ka. Nga naman, may sugo nga nag-ingon mo, nakasala ka. Kaya ang sugo nag-ingon man, di ka manapaw. Og dili ka mutanaw sa kasuguan, manghilabot kas butang ni bisan kinsa, kay matod pa nimo, giganahan man ko ini. Apan dili na day imo sa iya na silingan. Pero nganong nakasala man ka, kay ang kasuguan mo nag-ingon, ayaw pangawat, gihalay ra na sa imong silingan, imong gipunit, samtang nilabay kas balay. Kawat na, sala na, muna'y trabaho sa kasuguan. Mutug-ani mo, nga naa kay nasupak na sugo, sala na. Nan, ang kasuguan ba, mo'y gamito ni mo aron mahinluan ni mo imong sala? Gigamit pa yun ni Pablo ang iyang ilustrasyon. Matod pa niya, diris Galacia 3:24, ang kasuguan, mag-aagak nato, ngatos manluluwas nga mao si Kristo, mag-aagak. Sa buot pasabot anang mag-agak. Ang imong naong nabulingan, nakasala ka. Na itaw mo ingon, oy, nakasala ka kay nangawat ka. Di ka mo tuo. Apan ang balaod sa pulis mo ingon, nakasala ka kay nangawat man ka. Nag-drive ka sa karsada, ning liko ka sa gidili, dakpon ka sa pulis, unsa sala na ko, sir? Lako ka na, dili man na, no lip turn man na, kanin lip turn man ka. Na ay sugo, imong gisupak, sala. Mo na itrabaho sa kasuguan. Ang sugo mo isusulti nimo, bulingon ka, nakasala ka. Apan ka ng sugo, adi na makapapa sa imong sala.
Igo lang na mutugan nga nakasalaman ka adto sa mulimpyo nimo. Sa may mulimpyo nimo si Kristo. Kay ang trabaho sa kasuguan gawas nga siya salamin, muagak siya nimo ngadto kang Kristo nga manluluwas. Did you get that? Siya'y muda nimo ngadto sa manluluwas. Nagtudlo siya nimo di kakalimpyos imong kaugalingon, di kakaluwas imong kaugalingon. Tu ay manluluwas si Kristo. So ang kasuguan mo'y muagak nimo ngadto. Munay nindot gyud ay ni kayong function sa kasuguan. Now, ni apay pinulungan. Dili makaluwas ang kasuguan. Importante kayo nga mahibaw nato sa kana kay munay primerong prinsipyo na inindoktrinaha. The law is impotent. It cannot save. Unsa man gid ay makaluwas. Okay, atong pangutanon prinsipyo numero 2. Ang primero impotence man to, way kaya way gahom. Ang prinsipyo numero 2 sa relasyon sa law and grace is the principle of omnipotence. Tugbang po na. Kung ang isa impotence way gahom, si law kato, dili makaluwas, dirita sa kang grace. Omnipotent po siya. Naa kaniya ang tanang gahom. Sa may kahulugan ni Ana, namatay si Jesus sa atong luna. Di man ta makaluwas sa atong kaugalingon, mamatay man ta kung wagay manunubos nato, wagay manluluwas nato, kita may mamatay, si Kristo mo'y nagpakamatay sa atong luna. Sa gilansang siya sa cross, sa giantos niya ang kasakitan, gi-experiensyahan niya ang imo untang silot. Apan kay nahigugma man siya nimo, wa niya tuguti nga ikaw silutan. Mikuha siya sa imong luna, munang ginganlan siya manunubos, ginganlan siya manluluwas. Mauna ang mensahe sa Juan 3:16. Kinsa ganito'y nakamemorize anami? John 3:16. Will known mo ginang verse. Memorize na ninyo? Isa ko nung kamot, nakamemorize sa John 3:16. Kamong nakamemorize, wa mo ka-memorize? O kamong nakamemorize, duyog mo na ko atong pangadjion ang John 3:16. Ready, go! For God so loved the world, kusog, that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. Higson, mona'y pinakanindot nga teksto sa Biblia. Inay nga ikaw ang mamatay kay ikaw may makasasala, si Kristo ang namatay sa imong dapit. Maunay ginganlan nato grasya, ug maunay makaluwas. Ang grasya ni Kristo. O gamhanan kini sa ngatanan, omnipotent ni. Dili ni samas kasuguan nga way gahum, ang grasya may gahum. Kay makahimo man kini sa pagluwas kang bisan kinsa, bisan kanusa. Mao kini ang ikaduhang prinsipyo ning atong espirituhanong paghinigugmaay between law and grace. Law is impotent, grace is omnipotent. Nagpadayag kini nga ang grasya ra ni Jesucristo maoy makaluwas ug mao kini ang tinuod nga ebanghelyo. Naaga ni muwali kanimo sa lain pang ubang paagi, di na mao ang gisultis Biblia. Naaga ni mo ingon nimo nga pag vegetarian gyud ka ug di ka mag-vegetarian, di ka maluwas, di na ebanghelyo sa Biblia. Kung naagyoy mo ingon simbag yung Sabado, kay ug di ka mo simbag Sabado, di ka maluwas, dili na ebanghelyo. Ngano man? Bisag unsay imong buhaton, bisag unsaon imong tuman ang kasuguan, di ka maluwas tungod sa pagbantay sa kasuguan. Di ka maluwas tungod sa makuti nimong pagbasa o pagsunod. Kay dili makaluwas ang pagtuman, ang makaluwas ang grasya. Muna'y Biblia, muna'y pagtulunan, munang sa Roma 3:24 giingon ni San Pablo, gipakamatarong kita, pinaagis iyang grasya ug nangaluwas kita diha kang Kristo Jesus. Efeso 2:8, kay pinaagi sa grasya nangaluwas kita tungod sa pagtuo ug dili tungod sa inyong kaugalingong pangabudlay kundili gasa kini sa Dios. Okay? Ang Kalbaryo, pagpakamatay ni Kristo sa krus, mao ang naay gahum. Kay tanan nga nahimo nimo kaniadto,
ang nahimo nimo karon ug ang giplano nimong himo ugma kung itugyan nimo na tanan sa pinaagis pagpangayog pasaylo, ang dugo ni Kristo nagpapas anang salaa. Muna imong kaluwasan. Now, ang pangutana, prinsipyo numero 3, sangputanan. Prinsipyo numero 1, way kaya ang kasuguan, dili makaluwas. Prinsipyo numero 2, naa sa grasya ang tanang gahom sa pagluwas. Prinsipyo numero 3, sangputanan, sa in English pa, consequence. Unsa man atong hinumduman nga kung walay kasuguan, walay grasya. Suman ang pagkaistorya, Pastor. Nanginahanglang kala grasya tungod kay gilapas nimong kasuguan. Mura. So dili magkabuwag si kasuguan o si grasya. Kay kung walay grasya, walay kasuguan, walay grasya. So may hinungdan nga manginahanglan mang kagrasya nga wa may kasuguan. Na kung walay kasuguan, di ka kasala. Na kung wa kay sala, di wa ka manginahanglang grasya. Nakuha ninyo? Munang magtapad sila, mag-unong sila nga naman. Naalang ang grasya tungod kay naamay kasuguan. So, related na sila, di sila pwede buwagon. Kay di man mag-inusara si grasya, di man siya makabarog nga siyara. Gikinahanglan man katapad niya sa kasuguan. Si kasuguan po, di po magsilbig siyara, kay mukundinar man na siya nimo. Kauban yun niya si grasya. Now, naani, pinulungan na. Ingon pa ni Santiago sa Santiago 2:14. Yan na ni pinulungan ha. Muna yung kita ninyo nga nung mag-unungay gina. Ingon si Santiago, unsa may kapuslanan akong igsuon. Kung ikaw moingon na amang ko'y pagtuo, apa nang imong pagtuo makita sa imong buhat. Makaluwas ba kanimo ka ng pagtuo ha? Ingon si Santiago, dili. Nga naman, kay ingon ang Biblia, si Santiago, nagpasidaan ka nato nga ang grasya, James is saying that a man who claims to have received grace, nakadawat kuno siya grasya pinagig pagtuo, apan wala makita diya sa iyang kinabuhi, basig di maunang grasyaha iyang nadawat. Kaya versikulo 15-17 sa Santiago 2, si Santiago nag-ingon nga ang makaluwas nga pagtuo makita sa buhat. Makita sa buhat. Ito na yung padayon nun, ha? Dili makabarog ang grasya nga siyara. Santiago 2:24. Kauban niya kanunay si kasuguan. Samtang siya dunay gahom, siya duna po'y sangputanan. Kung ang tao naluwas sa grasya ni Kristo, kinahanglan siya matinumanon sa kasuguan. Sa ato pa, ang lugar sa kaluwasan, ang lugar sa grasya o sa kaluwasan, murag mag-unag yun ang grasya, musunod ang kaluwasan. Ha? Kasuguan, grasya, kaluwasan. Okay, yun ani na ha. Tanawon tani. Ako nang ihatag sa inyo ng ilustrasyon. Principle numero 4. Kasabutan. Ang ila ng relasyon. Si Apostol Pablo nagtudlo nini nga kamatuoran sa makadaghan. Human siya moingon, ang tao gipakamatarong pinaagis pagtuo gawa sa pagbantay sa kasuguan diya sa Roma 3:28. Apan human niya gilito ka na sa Roma 3:28, nangutana siya sa versikulo 31 nan. Ato bang bungkagon ang kasuguan pinaagi ning maong pagtuo? Wala gayod. Hinunoa, gipabarog nato ang kasuguan. O sa may buot pasabot ni Pablo, ni Hara, ang iyang punto nga ipasabot. Yeah. Samtang kita nangaluwas sa grasya, pinaagis pagtuo, dili sa buhat, sumala sa Episod 3, versikulo 2:8-9, gipasantop sab ni Pablo ang sunod nga teksto. Nga kita gibuhat di kang Kristo Jesus alang pagbuhat sa maayong binuhatan nga giandam sa Dios alang kanato. Okay. Ini. Ingon siya sa Roma 2:13, dili sila nga nagpatalinghog ang naminaw ra kanang igor kadungog ang pagkamatarongon sa mata sa Dios, apan sila nga nagtuman sa kasuguan mao ang pagatawgong matarong.
naunsa naman ni pastor. Nagsinumbagay naman yung teksto. Di man ka makaluwas ang kasuguan. Dili makaluwas. Pero makapamatarong. Di po makapamatarong. Apan, ang tao pong matarong, dili po pwedeng mo ingon, matarong naman ko. Dili na lang ko mubantay sa kasuguan. Di po na mao. Wa po na'y sentido. Busa niya, tanawa ang sunod nga pinulungan nga gigamit ni Pablo. Ingon pa niya, atong hinumduman nga ang pagtuman sa kasuguan, dili mao'y paagis kaluwasan, kundili resulta lamang sa kaluwasan pinaagis grasya. So, og luna sa kaluwasan, unang kaluwasan ay ang kasuguan, ang pagkamatinumanon. Wa ta magtuman aron ta maluwas, kundili tungod kay giluwas naman ta, nakita na sa atong pagkamatinumanon. Muna'y gitawag og pagkamatinumanon sa pagtuo sa Roma 16:26 o pagkamatinumanon gikan sa pagtuo sa Roma 1:15. Akong usbon ha, giluwas usa ka sa imong pagkamakasala kay gisupak nimong kasuguan, sa dihang naluwas ka na kay makasasala ka man kay gisupak man nimong kasuguan, nan gidawat nimo ang grasya. Sa dihang nadawat na nimo ang grasya, karon pinasaylo ka na. Kay pinasaylo ka naman, linuwas ka naman, nan ipakita nimo ang imong pagkalinuwas, pinaagis pagkamatinumanon. Sa pinulungan pa ni Ginoong Hesus sa Juan 14:15. Basahan ninyo, kusog, uban ako. Kung nahigugma kamo kanako, bantay ninyo ang akong sugo. Sa atong pahigala, nag-una ang kaluwasan, misunod ang pagkamatinumanon. Dili kay mag-una ang pagkamatinumanon aron maluwas. Sayop di ay na nga magpasantop. Ayaw pagbantay sa kasuguan aron kaluwason. Kay di na mao ang paagis kaluwasan. Dawatas ang kaluwasan kay makasasala ka man, ang grasya sa dawata, humani mo madawat ang kaluwasan o grasya, nan ipakita ka na sa imong kinabuhi nga nagtuman sa kasuguan. So, ang luna sa kasuguan, ulahi. Giguyod siya sa grasya o karwahe pa na muunag yung kabayo sa balsa. Diba? Muunag yung kabaw sa balsa. Dili ka kakita og balsa nga maguyod og kabaw. Nakakita na ba kag balsa nga giguyod og kabaw? Katawara na. Muna mga tao mo ingon nga, mutuman ko sa kasuguan aron maluwas ko. Balsa na, naguyod og kabaw, di man na mao. Ang insakto, ang kabaw, muguyod sa balsa. Grasya, muna nga matinumanon sa kasiguan. Nang hinaot ko nga nasabtan ninyo na, kay importante na siya kaayo. Ni apa ning lain nga pagtulunan sa Biblia nun, nitiwason, konsekwensya numero 5, absensya. Unsa may absensya? Sumala sa gisulti sa sangputanan. Kung wala diha si grasya, wa po'y kasuguan. Kaya hinung na nangay grasya, kaya na may kasuguan nga nasupa. Nan, ang kamatuoran, balihon po na nimo maupod. Wa diha, silo, wa po diha si grasya. Kay silo o si grasya, pirming magkuyog. Imo ng buwagon, nawa ang doktrinas Biblia. Kay ang usa naalang tungod sa usa. Kay magkuyog mangyod sila duha. Muna ingon ni Santiago sa Santiago 2:18, ipakita ko kanimo ang akong pagtuo, pinaagi sa akong pagkamatinumanon, pinaagi sa akong pagbuhat. Santiago 2:18 na. Sa versikulo 19 siya maingon nga, kung kita mituo o wala kini makita sa atong pagkamatinumanon, ang atong pagtuo sa mas pagtuo siyawa. Kaya niyawa, mutuo man nga na may Diyos. Pero masinupakon lang siya sa sugo sa Diyos. Ang Diyos nag-ingon simbag sa bado, ang yawa, gusto yun, magtugyo sa laong ubang adlaw yun. Ang Ginoo nag-ingon, ayaw kaon ni ini. Ayaw kaon na ng baboy, ayaw kaon na ng kuwambutan. Ang yawa mo yung kaon na totoo ka, lamoy ba ya, testingi, di ba lami man.
Ang yawa, ang Diyos mo ingon, ayag bugub ay mon lawas, pinagis pagbutang sa butang makadaot sa mas ilim nung makahubog. O guban pa, ang yawa mo yung tuo ka na, wa may sigarilyo na mabasahan mo sa Biblia. Anang yawa, permiso, pako niyang gisulti sa Diyos. Muna yan trabaho. Apan ipakita ang imong gidawat nga kaluwasan. Pagdawat ni mos grasya sa Dios pinaagi sa imong matinumanon nga kinabuhi. Muna ingon dire, ato ni basahon, ang kasuguan ug grasya di gyud na sila magkabulag. Sama nga ang lawas o ginhawa dili magkabulag aron magpabiling buhi. Santiago 2:26. Katulo sa usa ka kapitulo sa Biblia, si Santiago nag-ingon, ang pagtuo nga walay buhat kung walay pagkamatinumanon, patay. Busa kung patyo nimos kasuguan, wad-o nimo, ingno nimo mga tao, ayaw na pagbantay sa kasuguan. Kung imo nang buhaton, patyo nimos kasuguan, kinahanglan kag duha kalungon nga naman. Kay di gina sila magkabulag, duha gina sila, mga matay gina silang duha. Higala, sa 1 Juan 2, versikulo 3, og sa 4, naning pinulungana. O gatong mahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi niini, kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Ang bugtong pamaaging napamatud-an nato sa mga tao sa kalibutan o sa Diyos mismo nga nakailatan niya, gidawat nato ang iyang grasya, mao nga nagbantay tas iyang kasuguan. Kay sa versikulo 4 sa maogi teksto, basahan ninyo uban ako sa makusog, dungan ta, ready go. Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon, ug wala kaniya ang kamatuoran. So makabati pagani mo magtutudlo or magwawali nga moingon, wa na nato kinahanglana ang pagbantay sa kasuguan. Ingnan ninyo, gibadlong manas Biblia, pastor, gibadlong manas Biblia, kinsa man ang tawhana musulti ninyo nga naman. Ang Biblia nagsulti nato nga si kasuguan o si grasya dili magkabulag, kuyog na sila. Ipamatuod ang imong kaluwasan pinaagi sa imong pagkamatinumanon. Istoryahan ta mo, kanagong pagtuman aron pagpamatuod nga nahigugma ka, ato man ang bahin. Kita may gihigugma sa Dios. Kita nagpakita po sa Dios nga gihigugma po nato siya. Tagaan ta mo ilustrasyon ha, mangayo kog pasaylo sa ko asawa. Sa bago pa ming minyo, nag-expect me kay maayo man ang kondisyon sa amon lawas kami duha, nag-expect me nga pila ka bulan, masudlan, naibalita na siya. Nga na siya gisamkon. So wapas siya nagbuntis, panahon pa sa among honeymoon, naami daghang istorya, daghang mga istorya magtiayon. Kay mo nang honeymoon, istorya na, dili man na kay layog ra, istorya po na, dugay mo istorya. Usa sa among istoryahan yung ko nga, dahil kung pananglitan o mabuntis na ka, pananglitan lang. Ako dili kay kukumbinsido anang giingon sa mga tao nga, makuhaan ra ba ang babae kung ang iyang gusto di matuman? Dili kay kukumbinsido ana. Kaya ang uban good, mangayo lang bisag dili na tinuod, di na bitaw realistic ang ilang pangayoon. Nya, dili matuman kay di man mahimo. Nya, makuha ang pasanginlan ng bana. Nakuha kibali wa madayon kay ang iyang gipangayo wa matuman. Pananglitan mo ingon niya siya pagpalit sa ditong sabon bi, sabon. Akong isudan ba ko ng sabon? Di kay kumutuo ana. Ako siyang giingnan so pananglitan lang og maabot na gyud kamo sultis mga tao og mabuntis na may bation mang gyud mo slawas nga di mo hasta kamo di kasabot. Wa pa mi kay kasabot ana istorya kay mura man na nadunggan sa ginikanan sa ubang tao hangtod usa ka panahon ni ana samtang namahaw mi uy kalit man siya biya sa lamisa suka na sumadal siya giluod man ko buso ka gyud pagpanihapon naman siya pahawa niya kung ano papahawa mo kunin mo baho ka kung baho bago man kung naligo siya baho lagi ka kung naana kumbinsido na ko, nangala na. Wala ko na balaka, nang di ko niya pataparon kay baho ko. Kay, agbati, manaslawas nga hasta siya, naglisod pagsabot nga nung ingon ana. Gidawat ko na, kay tinuod, mamunin ingon nga may kausaban, gyud ko nung pagbatis bay, basta naanay sod, labi nag maupay pag primero pa yun, primero pa man to.
Apan usa ka panahon ni ana alas 10:30 gabi ingon siya, Darl, murag di mangyud ko katulog. Uy, gusto mangyud ko mukaon og manggang hilaw. Ko, Darl, ang mangga, Darl, seasonal na. Dili na mamunga lang kay gusto tang mamunga siya. Dili mamunga lang na kung panahon na sa iyang season sa pagpamunga. Dili ting manggaron. Di ka kakaog manggang hilaw. Kung wa may mangga nga hilaw karon, wa may manggang namunga. Hilak siyang maayo. Kaya ting hilak ka yun. Kagamay nga sugo. Diritsog balibad. Wow, God. Diritsog balibad. Ingko wa man ko na malibad. Kaya unsa nga balibad. Nagtarungan ramang ko nga. Wa lagi mangga karon. Ingon siya nga, mangayo, maguday ko gwapo ko kakita. Ingko nga, naday kay nakita nga mangga. Good. Mubitaw nang nangayo ko kay naibog kay ko gusto ko mukawag manggang hilaw. Iko ay mandapit. Isa, tuwa dito ko ng balay anang maestro, maestra nga naas kilid sa karsada dito sunahan. Alas 10:30 gabi. Habi ninyo mga igsoon. Paandar ko sa motor. Adto ko sa balay. Gipangita na ako arang-arang kay hayag man. Pastilan, kinural man. Rehas-rehas, hollow block. Na tinuod mangga, hayag rabas gawas. Apan alas 10:30. Usig na yung German Shepherd. Wow, wow, dako astingog sibog sa ko. Naamay na, ana mangiro, wow, wow. Naay nilili, isportan ang hilpir di ay. Kinsa man na. Day. Naapa sila si Sir o si Ma'am. Oh, na. Kana ing nga, nias Pastor Gulpan, ang pastor sa Adventist. Kay na ako ito importante kayong tuyo. Pagsulti, pahawag sila ng putahan. Balik, ang naglili ang magtiayon. O saan, Pastor? Kung sir, mga ikikog pasaylo, nagdisturbo ko ninyo gabi, inanda ko. Pero ako lang explicar. Nakaagi mo puting ali mo ini, kaya magtiayon mo. Pero si Mrs. nako, sir, ma'am, nangala. Unya, nangayo sa akong manggang hilaw, kay kakaunon siya. Ingon ko niya nga dili manrunting mangga, kay dili man season sa mangga. Nakakita dahil siya ni ining mangga ninyo, kana bang mangga nga ngalan nila manggapul. Mo pink bitaw siya og mahinog-hinog na, maguwang-guwang na. Manggapul siya nga na. Apple mango. Anyway, nakita na niya. Unya, ingon siya nga, uy, natuod, kini nga amo, wa ni mo respetog season, kay cultured man nga manggaha. Naagi bunga ni Pastor karon tinuod na dong at tawag dahil bata dito sa gawas. Sakay dong, Pastor, tagaig mangga. Akong bayaran di po pa bayad. Anyway, pretty gina akong lipaya, giksabak gina akong motor, ang mangga pag-ayo samtang padagan ko sa motor balik sa balay. Pag abot ako sa balay, perting lipaya sa akong asawa, kay naagi manggang hilaw. Nganong gibuhat ko man to? Samas giingon sa Biblia, kung nahigugma kamo kanako, bantayan ninyo ang akong mga sugo. Muna'y pamatuod nato sa atong gugma sa Dios. Ngano man, ang gugma sa Dios mamatud-an lamang nga ikaw nahigugma kung imong tumanon ang iyang gisulti. Kung moingon ka matud pas Biblia, nahigugma ko or nakailan niya, apan wa ka magbantay siyang sugo, matod pas 1 Juan 2:4, kana siya bakakon. Daghan kayong mga tao ron nga, ingon ana, nahigugma kuno sila sa Ginoo, gidawat kuno nilang kaluwasan ni Kristo, naluwas kuno sila sa grasya, apan wa mutuman sa kasuguan. Ang number 1, giwa nila sa Sabado. Kay matod pa nila Sabado sa mga Hudiyo ra. Asa na nimo mabasahan nga ang Sabado para sa Hudiyo? Nga ang Biblia man nag-ingon nga ang adlaw igpapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao, Marcos 2:27. Wa gud mo ingon ang Biblia nga ang adlaw igpapahulay gibuhat sa Dios para sa Hudiyo. Ang Hudiyo ra ba kinahanglang pahuway? Kita Pilipino wa ta kinahanglang pahuway. Gihatagan ta niya sa adlaw igpapahulay aron ta makapahulay. O gihatag na niya nato kay nahigugma siya nato. Kung nahigugma gyud po ta niya, atong bantayan ang iyang sugo. Kaya ang Biblia nag-ingon, siya nga magaingon ako nakaila kaniya, apan wa magbantay siyang sugo, bakakon kana siya. Mga ikong pasaylo ninyo, ikson, wa ta magbumbag mga tao, nagtudlo ratas gitudlo sa Biblia.
Pero makadumog mo og mga magtutudlo nga maingon wa na ang kasuguan, subaya kuno ninyo tinuod bagyo na ilang giingon nga wa nang kasuguan. Napo raman to, di ba? Ang napo raman kasugo. Sulay kuno ninyo ang moingon nga pananglitag pastor na siya or unsa man na siya, laiko man na diya bisag inyo man igsuon moingon nga wa na lagi ta kinahanglan na mo bantay sa kasuguan. Sulay ninyo ingna nga adi na day ta kinahanglan bantay sa kasuguan. Sugo numero 1, dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ta. Pwede na di ta magbaton og laing Dios. Moingon man na sa imo dili oy kay magbaton tag laing Dios na. Idolatry na. Nagbantay siya, nagbantay po ka. Ingna ko nung arisugo numero 2, di pwede na dito magbuhat og linilok ng larawan, magluhod-luhod na tanila, kaya ang sugo nag-ingon maayaw pagbuhat og linilok ng larawan, ay po pagluhod nila. Mo ingon po na, dili, oy, kung muluhod tag larawan, nagsimba tag laing Dios, na, kamo duha, pareha. Ang nag-ingon, dili na ta mo bantay kasuguan, o ikaw nga nagbantay, pareha mo, nagbantay duha. Ari ta si ikatulo, ato na dieng balikason ang alan sa Dios, mo ingon po na, dili, kay gidili na. Kano sama siya na ingong gidili. Kaya ang sugo, may nag-ingon, ayaw gamit ang ngalan sa Diyos pasipala. Aritas, igpapahulay, mao gihapon. Mo ingon nga, kana para ramanas mga Hudiyo. Iglaktaw ta lang ha, ang igpapahulay Hudiyo. Murewa niya tumana. Pag abot ni mo sugo, numero 5, tahurun mo imong amahag inahan. Wana di ka, pwede na ditang ato na lang sagpaon or ludan ang atong singkahan ang atong mahaginahan. Dili, kay dili na taana matinohoron. Di nagtuman po gyapon siya. Hutdo nimong napulo higala, madiskubrihan nimo nga ang taong nag-ingon nimo nga wa na kinahanglan na bantayan ang kasuguan. Madiskubrihan nimo nga gimbantayan iyang siyam. Unsa may wan niya bantay? Adlaw ipapahulay ra. Kay di man siya musimbag sa bado. Pangutana ka nga di ka musimbag sa bado, moingon na siya kay para raman na sa mga Hudiyo. Explikaran ni mo nga ang Biblia, nag-ingon nga ang papahulay para sa tao, dili sa Hudiyo. Kanara, tinuod gidayon ang giingon sa Biblia. Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wa magbantay siyang sugo, kini siya bakakon. Wa kaniya ang kamatuoran. Nagbantay man di ay siyang siyam, o saramawa niya bantay, giangin niya tanan. O siya giingon sa Biblia, siya nga nagmasinupakon sa usa, nahimong masinupakon sa tanan. Higala ni ining atong seminar din sa gihimo sa Masgad, atong gitudlo ang pagtulunan sa Biblia. Nasabtanan nato, dunay dakong kalainan kining nagda sa seminar diri, kaubanan ninyo diri, sa uban nga mga pagtulunan. Kay sila moingon nga wa nay kasuguan, apan kita moingon naa pa. Bunay kalainan nga usa. Apan ang kasuguan di ay wa nato bantay aron ta maluwas. Nagbantay di tag kasuguan kay gipamatuod nato nga gidawat nato ang iyang kaluwasan.